grabe. Happy Pesta Basak San Fernando, Cebu. Happy Pesta Senior Santa Cruz. Kinamangay diri sa Basak San Fernando. Okay. Libol dayon bakbaka na. Best score gani. Wallace 8 dito pika. 8-9 8-7. Ayo, kita mo. Lo. Hari na. Dahil klaro madagi. Ilang po? Out. Ilang mo pa? Ulit ka na. Bawon ka. Best score dol. Ayan. Kita mo yun. Insa? Rugin. Naghan na eh. Tayo. Kita di ka. Malas ka. Di man. Ang puta palit kung na yun. Di pa yung ban nga. Ngungog yun, ba? Tadi ko. Dol, play score dol. 6-8. 8 nyo ha. Okay. 6-8 in favor of sa Pikas. Atay, ba? Grabe. City. Side out. 6-8 score. Hari na. Kuha pa. Kwarta na. Birahe. Grabe. Side out. Bola sa size. Size ang score. Side out. 6-8 ang score. Servisyo sa size. Ako tidak angkos buang. Lari. Baik ko. Tidak aku lari. Atay, wa masod. Tidak aku lari ko. Score 8-6 gyapon. Dong. Ako lari ko, tidak ako niya. Lari. Tidak ako. Kuya. Ah. Hari na. Kwarta. Out ang bola. 8-6 gyapon. 8-6 ang bola. Score. Happy Pesta Senior Santa Cruz, Basak San Fernando, Cebu. Wala. 7-8 ang score. Kuha. Tora. Patay. Side out. Kuha makuha. Guales. Point 8. Side. Birahe, tagatanan Yas. Oy. Atay. Out gid gamay. Side. Naibe 8 ang score. Nilabaw na. Side out ang bola.
Side out. Oh, happy pesta. Kwarta. Grabe. Lu kuar 20 dong. Kuar 20 na. Ito nga mga hari na. Wah. Wow. Wakabot. Walis no? Walis 9. Walis 9, 8 9 dire. Labaw dire. Oke, side out. Side out ang score. Side out, 8-9 ang score. In favor sa Babaw. 9 dire, 9-8. Wow! Pila, 0 na? 0-8. Last. Dol, last dol. Ha? Last. Tira last. Out lang. Nalambakan yun. Nahinaikan. 0-9 o 0-8 pa score din eh. Punduha. Atay. 9. 9. Ah, 9 panay lagi. Last dire. Birahi. Oy, kiatay na slide pa. Last. Oh, shout out sa mga subscriber nako. Especially si Meet Del Rio. Shout out Meet Del Rio. Nagpa-shout out ako si classmate utol ako Del Rio. Right, last. Tuara. Kwarta na. Hari na. Atay. Grabe. Atay, kuha pa. Side. Hari na. Yeah. Side out. Papa magim. Happy Pesta, Senior Santa Cruz. Hari na. Kwarta. Iburakan lang. Ora. Patay. Woo! Side. Kuha pa. Wah, good. Side out.
Score? 0? 0 panay, 0 panay. Shout out sa mga mamistahay dere sa Kadula, Basak San Fernando. Tara. Ari na. Vlog ta kamay pa pangwarta. Drill lang kay score ha. Sis. Okay. Side out, side out, side out. Palit. Sayo pa. Ganyan na. Score. Jis panay. Servicios panay ha. Patay. Game ball. Out, sayang. Out ang bola. Score 0-11. 0 panay in favor of Babaw. Bola sa 0. Wallace ni? Wallace, correction. Wallace panay. Wallace panay, correction. Hari na. Tora. Sod pa. Tora. Out. Game ball. Shout out sa kong classmate Ritzy. Grabe. Trailing kayo mga ka-vlogs. Hari na, game. Daog sa ubos. Happy Fiesta. Basak San Fernando, Cebu. Para sa mga bago na itong mga viewers, please subscribe and hit the notification bell and share. Right.